Bibisita sa headquarters sa Police Regional Office 11 sa Davao City si PNP Chief General Jose Melencio Nartates Jr. alang sa iyang 11 command visit. Ang detalye sa live report ni Argil Relator. Argil? Sa araw nagpahigayon og performance review ug inspeksyon si PNP Chief Nartates Jr. ug sa iyang mensahe ngadto sa kapulisan sa PRO11 iyang gipaabot nga dunay increase no sa sweldo ingon man allowances sa mga personahe sa PNP. Apan labi na ang allowances dili matud pa kini nila pwede nga i-loan. Mainitong gidawat sa mga personahe sa Police Regional Office 11 si PNP Chief General Jose Melencio Nartates Jr. kaganinang buntag alang sa iyang 11 command visit sa PRO11 sukad siya milingkod isip PNP Chief. Naglusad siya og inspeksyon sa mga personahe og review sa PRO11 base sa performance indicators nga gitakda sa PNP. Mitambong sab ang PNP Chief sa inauguration og blessing sa bag-o nga PRO11 stage. Atubangan sa iyang mga sakop, iyang gipaabot nga himuon ang ilang trabaho alang sa pagpalambo sa komunidad. Gani, giusa-usa niya ang mga gipatumang programa sa gobyerno aron mapataas ang moral sa kapulisan, labi na ang pagtaas sa resources. That is a 5% increase in our basic salary. 5% every year, so that transcends to 15%. So in 3 years time, magtataas ng 15% ang inyong basic salary. Our subsistence allowance was tremendously increased from 150 a day to 350. 350 a day. So from 4,000 or 5,000 magiging 10,000, more than double. Luyos sa increase, pahimangno sa PNP Chief. Hindi nyo pwedeng i-loan yan. Okay? Hindi nyo pwedeng i-loan. Dahil yun ay dapat nagagamit para pang-increase or for your subsistence. We have a policy that yung ATM muna sa'yo. May ATM is with me. Gipahinumdum sab sa PNP Chief ang polisiya sa pagbawal sa sabong, sugal ug inom ug uban pang bisyo sa mga personahe sa PNP nga makapurdoy. Sara gidayeg sa PNP Chief ang mga accomplishments sa PRO11 o nagpagayon sab siya kaganina og command conference. Sar. Okay, daghang salamat, Argil Relator.